Hello, may adlaw sa tanan. Adlaw 22. Mapakumuli gali siya ron pa. Padung pakumuli siya rin to. Ana, nalaga na. Magluto sa kuog ka ng panyod to. Kaya kapanyod to ng mga bata daan. Tsa. Magpansit ko. Kaya maroy ika 39 nga dito. Nga tad-tad na padua na makauban sa kada kaya ng bukli o may nagkauban kaya mo lagi tapos lang dapit sa taot dihan dito ang pingkaw na ilang yung trabaho undang-undangin ng imong pag tagay-tagay diha panagsa labi na pa si Gabriel Diaz Manila kauban na po sila kay masad gasolina na kay gustuhan eskwela na telebiyo. Diyan ako, anak ko yung trabaho. Ginagmay na income, huwag na yung order. Wala yung nakaroon nga muli ko ron, kay padungo naman rog pistas amang kuan. Lungsod, senyo San Joaquin Santa Ana, danga pa kayo bigas yung tusbay nga yung mga sobre. Humanog paniod turon, mula ganapog ko. Paniod turon. Kaniga gamay yung luto kong pansit. Tuwan na may kikik. Tapos may pansit, pang pahabang buhay. Amping, shout out ko Ma'am Yuning Ayop. Kamusta ma'am? Pili sa tagahap. Panagsarap ko na ka YouTube ma'am. Kaya nahangag ko si ay. Nga ko si ay kahangag. Mas bunhang, amping ka na dihan dito. Okay, matarang-tarang, di na tagay-tagay. Masig nag-uban na pagka si Gabriel. Kasi Gabriel di karon tas Manila. Uban sila sa dito. Taras ang manghod. Isa. Tuara po sa dito. Isa kaya magluto sa ko. Pansit. Hello, mayong adlaw. Adlaw nga Merkulis. Sa 22. Luto dito ng pansit. Kay mo ka 39 na ron ka tuig. Yan dito. Taas Manila. 39 ka isang edad ron. Mo ni sunod ni upaw kung sa nangutana nga kanang amahan ni sa mga bata na daning nag-eskwela. Ang ilang amahan doon nag-adlaw, nag-birthday. May laing pahinungod. Masagtos ladyo. Pansit ko gamay, madarman sa luan o panutos mga bata. Hindi mo dato sir linggik, gikan, yung larga naman, ang una sa larga. Kay, maring na yung obligasyon po. Hindi dyan dito. Muli na po koron sa Alicia. Magpanood to. Haning subakan o backbones. Manood to ang mga bata. Tawag to ron. Timpla sa dekong Diyos. Kapag ko, padong na po koron muli. Sir Lintuan na. Nilarga na. Ako naluto ako para panood sa mga bata. Kaya mo lagi. Adlaw mo silang amahan. Sa mo ko lang nanganaan kayo may mamiso. May tanghon. Nagpansit ko gamay. Maduna laman tapukan sa mga kuanja. Magtimpla day ko juice. May juice din hiya. Honesty. Ang ganda ko juice ko kaya. Ano sa mga bata rin. Sabi na naman ay ito daning isang birthday nga mga sa mga ubang isang pamilya ito na si Jess ito aja kabang sa Igsoon sa Manila itong Ariston Junior murag sakad pag bago din yung bahay ni Herlene
kuan na mo sa gikan kong gioperahan 3 years na bagang opera wala sa dinhi 3 years murag mga 6 years na siguro to dinhi diha 6 years na murag wala sa dinhi mag kauban namo pero dahil tayo man nagkauban ni sa December sa tumira 2020 lipat na jud ko basta kay taad na mas budoy paglargan niya sa una pang tana grade 6 or kay pag grade 6 pa dyan binitari pa ng guban duha si kuan mga tata din dyan sa makaaban sa dyang mga anak pero okay po kay sige naman og kontak man gihapon at least malagi nga isa ng adlaw 39 nakatuig si karon nalazo sa izahang kuan pero okay naman kay namang gihapon communication kay malagi ron malagi ron high-tech na sa kanang sige pangutana wa makahibaw si tupaw sunod sila dito so makasusod ba nga wa makahibaw na kinisayon dali ka kamanghuran ni mangutana nga nung danhi sila nakapalit og lote danhi naka dani sila gabay so dili ni lote ni side sa asawang dito mga namin ay natugpa. Pero, samantala rapod ni kay mo ni balang hilin to pas gawas sa dijang bay mo nang kami taw-taw tabok-tabok usay pabor pero nadyo din kaaban po ng mga bata ang karon hiyan ko ko nahikot na po ko kay muli na po ko amo kay ano po doon padung piskas among Santos sa Nakin Santa Ana napokoy obligas nilito sa among simbahan tapos kung na ni Sirlen pala itong sang adlaw kada jay tudo kuda rin tudo ano nga ang karon naman og panood to bagan po ko good na katang na kukuan series labon bitog di magatang dagan series manglabay katang hinuunta kawan mo labay dahag mabisaan nga pabilian na pud las 2 na daw las 2:15 na ano pa ba atangan na edit na hanin makong kabaw padung na paron kana dakong kabaw lakas ko abot kay neto naman sa lungsod abot para kuskuan kasada 5 minutes later. Ano na? Biyahe, kawana na. Ano pa? Yun, no? Eh! Ako naman yung biyahe mo. Kay ko ano. Kawana.
Lord, nag-uwan ng biyahe na mo. Kaduhuan, Lord. Banigas ang biyahe kasi kaduhuan ng Ginoo. Abot sa kalsada, buwan. Bagyo naman eh. Ha? Walang baha naman ani. May one mo na diplat. Makaluan. Sa hanupol pa din. Abot ka may buhiya. Abot tuguan. Hi, salamat sa Ginoo. Nalakos ang bahay ni abot nako. Ikan ko goddess. Ang salamat Lord bisag sa biyahe nga gani grabing kasi ka kaduag uban. Timing ra po mo padagan tong driver ang nasakdan na. Salamat ko dakas Ginoo. Abot ako sang pajak kong gabi na. Madung gabi indong tanan. Amping kanunay